Oh, so guys, dara si Kikim guys, mag-ilis pa daw kuno siya guys. So ako siyang interviewon karon. Kay kuan ako si Pot. So, isti ni manok ka. Gawa naman. O ano ba ipag-aris lang kanang mga kuan dira ba kada mga lingkuranan kay kanang dagat tagbisita ron kung tanan mo dyan. Usay masulti mo ni Kikim dyan nga kanang minyo na sige si kanang Kikim nga kanang o kinsa pa ni mga dili makasalabot sa balay nga kana maglalis pa una kanang kamo mo dyan always na karon namin naman siya usay may masulti mo niya. Mukha siya nang ito na po siya ka ng mosquito sa ko na magsinabutan na kung sila kay sila na may nagdasal ng kagalingon kay niya naman sila kung naman sila ginikanan na kasi sinabot sila ng kaminyoon ba kay sa na naman nasugdan naman Nasugdan na. laban po kung minyo ang puko di siya na po Pwede ka pala sa tarpod nga kanang sayo ba minyo. Pareha gud di mo Jill. So guys, karon guys na ako ang friend rigger. Wasa masulti ni mo minyo na si Kikim. I'm so happy and I'm so blessed Nasya ka Because na. that is Di ka part- tuwa doon. Milagri ka diri. Wala si Yes. Sarah. Bo. Salamat Lord sa karong utuha. Na-press sige karon doy. Ko balik ha. ano po oh inokot Tuyo karon Na ako di wa pa ko ligo day. so guys nag-ampo pa sila Kikim din o sa sa matang ginikanan makasinabtanay sa usay angay pagkamot. Ili akong gipangayo pinaagi sa imong butong anak nga si Kristo nga among Ginoo ug personal kanang luwas. Amen. Sa ngalan sa mahal sa anak sa Dios Santo. Amen. Nakim andam na kakim. Ingangay masantuan Andam na kanika ng luloy nimo. Ay ni luloy nga. dai ko rin ba to Hoy, tubagas ako. Andam na ba nimo? Forever na ra ba nato sa pulan na matiguwang nga kadagkon ng anak. pero siya bata pa sa edad pero di man ilang So guys, dara si Kikim diri guys. Minyo na siya Kim. Oh, magkongrat ako nimo. Nimo nga minyo na ka. Nasa ba nimo bana? Nagyubon ako. Ngano yubo man ka? Isa kagikan ay kan sagbayan makagikan no. Baruga, bye-bye. Bara kay istorya ako. Wala, wala yapon guys, wapang yapon guys. Na-shock ay na-shock ba ako kay ha kuyawa. Sure ma ay na. Natagasa ba yung bana nang isip si mama gusto sa sagbayan. Katong naa diri. Okay ra man. So guys, duha na ako kay suon kay nga minyo. Bye-bye guys. Bye-bye. Lakas. Ako si kanimo day kanang kapalaran jud na ni kanang Kikim day nga kuan day maminyo og sayo. Si kay daghan na baya kag laki baya king nga kanang naagian mo sa una nawa mo na kadayon sa ilog gyud ang imuhang kana tinuod ka pag ay kanang sad ay kana tinuod mo nga kanang love life kay tinuod mo nga pag-ibig at tunay mo nga pag-ibig. Pila na baya kalaki mo nga kana imo gipabuwag ka sa. So guys, now man nagchika silang so karon guys nangaon na silang mama diri og ang mga tao diri mga bisita ni Kikim og mga bisita po damo diri kay kuan naapod diri po ako ang mga amiga po dawa sa pagkabang mga aris sila diri. Congrats ninyong duha ni Kikim Loy. So guys, nahuman na ang katong pagpamay ni Kikim diri ay guys sa amuang balay. So karon kay kanang update di ay kanang naasi kanang Kikim diri nakapangutanan nimo Kim. Kanang kumusta ang experience nimo Kim nga kanang nahuman na ka og kanang pamay-ar una unsa may masulti nimo nga kanang dili naman ka makakuan makadisko-disko kay na naman kay bana unsa may masulti nimo ana magdisko pagyapon ka or dili na Dili na. kay ngano man ngano di na makamagdisko Nanay, masuko. nani masako na mo na diha kay tugos imong kalagan nahali na ka ang ako na lang ang wa pa nahalin wala basin na-shock bitaw Kim kay kanang si Sir Remy mago nag-ingon ako ana gud nga kanang buntis ka ha buntis si Kim ngano buntis man na kanang buntis sa gito na mo nang pamayan na siya ugma nakisa man yang bana taga Sagbayan daw. So sa maora Kim ay salamat Kim is nas mama diri gid nang hugas og plato ay ma unsay masulti ay di na tanggap og tubig di mali ay ma unsay masulti nimo ni Kiki mga kanang naminyo siya. nag-okay nagpasalamat na po ko sa Ginoo nga nahilo na po siya namin niyo kay para nila po sige maglaag kay magsige lagi puglaag og wala pa minyo. Mao lagi man unay kanang
Magsigi pog inom, sige pog tagay. May labo daga. May lang lagi unta lagi pod ma o kanang di na namang disco pagbalik ma kay kanang kuan baya. O dili naman disko kay na may bana. Ang naman disko siya kisabay pabantayo na yung anak ko punpun og manganak na. Di Sa pumpantayan na. di ba basta babalik lagi pa nang disco puhon. Pwede naman disko dalhon niya yung bata sa baylihan. Ha, Fioroy na. Nya naman si Bana. Dalhon ko yung bana, malis ko silang tulo. Samtang ka ay musod mo gawas man ka. Istoryahan. Og di mo sugot ang bana di gusto jud siya madisko di mo disko siya dalhon yung bata. Sus ginuo ko. Ay, Sa maora may babay na ma. So guys, maora to akong vlog karon guys for today. This is Nick Princess and please subscribe to my YouTube channel and bye-bye. Ug unta guys, kanang padayon pagyapon mo sa ako ang suporta guys, ako ang mga live ug sa ako ang mga vlog guys sa YouTube guys kung asa ni ma-upload guys. So thank you so much for watching and bye-bye.